ma'am. Siya to, ma'am. Mga lagi ang bulak. Ay, bulang, ma'am. Ma'am, lantawa diha, ma'am, kay murag lahi bulag na tanong sa akong asawa, ma'am. Kay murag sila man duha sa akong anak mo yung nagtanong good. Bukang anak na kong laki. Pero pwede makakuha. Pwede, oy. May ginagin ka, ma'am, oy. Saksa, ma'am, saksa. May ginagin ka, ma'am, bagay na ito yung problema, ma'am, oy. Ang samanday na. Sus, ma'am, kani ginadala na ginako ni ma'am, kaya naglibog ko sa akong anak kung laki ba gina o babae baghana. Eh, puro, may pagkaluyag yun, puro mag-feel na ko nga, digid mao. Masinog, katambag ka sa kuha, kung usaon na ako ba nga ang akong anak, makabalo ko kung unsa gid siya. Laki, kay gusto ko laki, yun siya, sunugon maginako ng babayot ng batana ba? Sir Allen, Uy, mayong buntag. maayo pong buntag. Maayo kay naa ka dire. Nanginahan na nigtambag si atong kauban dire. Naamahan lagi. Uy, sir! Lima din nato dia. Sir, kaning, masinong pagkatabang ka sa kuha, sir ba? Kung anak lagi sir ba, naglibog ko kung sa ba? Bae ba na o laki ba ng tawhana na? Eh, Uy, mura mag something wrong yun. ang dako gina problema ba? Kung gali sir, gusto ko nga matabangan ko nimo sir, nga para mainhan nato ba kung unsa ba gina siya? Laki ba gina siya? Ah? Bae na siya? Dali ra na, dali ra na. Timing pod kay dito kay ka sa Nubo, nagsil man sila na malit kog dulaan pa sa anak, pero ako ning ihatag sa imo ha, kay para dali ra na, sulbad na. Kay dulaan ako diri. Gusto mo lang sir? Gusto mo lang sir? Ako para man ta sa akong anak, pero kay problema man ka ako mo. Naay manika diha. Napoy sa nga. Papilion Ay, nimo siya. robot? Oh. Ah, papilion, papilion? May balaan nimo kung bayad yun siya kay kung manika ka niya pilion. Ala. Mo ba? Tama gid sir, tama. Pero kung robot ka ni, taki gina. Ano? Salamat sir. Oh, may problema na. Basta sinya sir ako kung unsay kuan. Snack sa sir, snack sa sir. Sige, basta nagdali po ko. Medyo kuan pa ko. Salamat kay sir ha. Sige, problema. Sako. One eternity later. Sa irang ginakaroon kung laki ba yun o bae ba na akong anak? Nak! Nak! Ay pa, sama pa. Nak, alis anak! Sama na. Kaning, kapalit kong dulaan ba? Bakit magkadulaan nga? Ihatag na ako ning dulaan sa imo ha. Para sa imo ani kay ganahan di ani nga dulaan. Ay, hindi ko ano ay! Lain na lang! Pang babae man na! Ano ba nagtuturo sa kuha? Lak, ha? Babae? Ay, mo ba sayang nga tong dulaan na ko. So pala Sir Allen nga. Nakatag mo na nga. Tuon na ako. So, nya kani, ganahan ka ni di ay. Kano na ko ah? Ha? Kano ko ani ay? Limbro man ni sa Transformers. Ano si Bumblebee pa? Ah, sa bambulbi. Muna pinakaisog nila sa Transformer. Nga, mahimo ni siyang robot. Laki ginagwalak. Yes! A few moments later. Salamat. Ya, kumusta man? Salamat yung kaayo sir koy. Ipili gid sa ko anak tong si Bumblebee ba? Laki gid ay sir, laki gid ako anak Pero, sir. ay, para makasure din ka. Review na to sir. Hindi mo na to. Sige, sige, sige. Review sir. Sige. Ay, doon din ako mga abs ni Bumblebee, battery, oh. Sama ko ito na ani, oh. Salamat, di pa pagkitagaan ko ng Bumblebee. Ay, ito din ako sa Bumblebee. Kaglawas, basta yung mga kikid.
Sigurados kayo. Hindi pa pala nagagawin mo. Hindi ako gusto mo mabuti kay Ipit Kaglawas. Ako ay tuwa. Talanda ko. Ay, salamat. Kung saan ka magbulbi? Uy, wala man ka mo. Tingog sa bi, para maklawan ako kung sa jug ka bi. Bi? Tingog bi? Ay, ay! Bayot man di ay! Ay, papa! Nak! Ikaw ha? Bayot ko lang ako!